and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Pawa! Ayaw pang alis dan. Huwag kay buot. Ikaw mo ay camp commander din eh? Camp Commander Colonel Mariano Garbo, sir! Garbos imo katuntog kabuang. Naghalal ka lang. May pagbag-security guard ka na lang animal kang dako. Kinsay nanguha sa pag-raid aning inyong kampo. Kaubaran na to, sir. O say buot mo ipasabot. Ay ang code number, sir. 08-18-50, sir. 08-18-50? Si Rudy Almendras! Yes, sir! PI ka? Si Rudy Alwindra, sir. Who told you to take at ease? Sir! Kinsay nagsulti nimo ipaubos ang imo kamot. PI ka, Mariano Garbo! Pag garbo-garbo ang imo apelyido, tambalos-los kang dako! Tagay mo kalikuran! Yes, sir. Otro kasab, mura ka lang buwad pinodpod. Nagtuskig ka lang. Nagbitay pagyuntian. Sir, Kisa ka? Master Sergeant Aurelio Mapaubsanon, sir! Unsa? MS Aurelio Mapaubsanon, sir! Ikaw, Cab Commander. Kinsa to ka? Lieutenant Colonel Mariano Garbo, sir. Pares gid mong duha. Magpako pa mong duha sa inyong oo. May pa. Tibihon ka. Papabsaron. That's right. Master Sergeant kunuhay ka rin, he. Nagsapyot na ng lubot ni mo. Napatiyan ni mong nagyaya lang eh. Nagpakauaw man lang mos military. Otro sa kagarbo, nagbusya na lang tiyan mo. Military pamuntan-aon, ana? Ha? Maunang gisayon-sayon lang mo grade sa mga komunista kay naghal-hal lang mo dinintanan. Report! Hain na imong written report, Garbo. Sir. Mababsaron. Sir. Sir. Kailan ka na akong kuyog? Sir. Si Luloy na. Pangutala si Luloy kung sa gusto na mong ipaniod to. Litsong baboy, sir. Lami ang litsong baboy namo din, sir. Ikaw no'y among litsunon, muriin mo. Loy! Sinugbang isda, kanang dagkong isda, og premier klaseng isda, og kanding. Oh, na, sir, oy. Na. Kuyogin, Loy. Yes, sir. Hain ang report. Yes, sir. May miyabot. Manyabot! Sugatan ninyo, mga kauban! Salamat, kapan. Uy, sabayan ka, Rudy. Kamusta ko? Managdaon si Karode. Mana, kades, mana. Karode, Kanres, duha ka tigpaniid ang miabot. Nagtaho na to. Miabot ko no ang regional commander sa mga kaaway ug nag-imbestigar bahin sa naitabong raid. kinsingan sa Regional Commander Kanres. Colonel Ronald Joaquin. Kung mauk na, miuminto ang yang rangko. Nakaila ka niya. Nakaila kayo.
Kaila ko kayo si Colonel Ronald Joaquin. Kaila mo kayo? Nganong kaila mo man kayo siya? Dili lang kay ako ang nakaila niya. Lakip siya. Nakaila usab nako. Rudy, Naibaw kung sinasimuhan ako na Andres. Pero dili ka na tinuod. mo lagi nga nangutanan ko nimo. Sultihi ko. Nadakpan ako anang tawhana. Apan wa siya makatuo nga naikiyasan ako siya. Terror na si Colonel Joaquin. Pero wa siya nahimo sa iyang pagka-terror. Kaya nakaikiyas ko sa akong kasayon. Siya na di karon ang Regional Command o nagpasabot ka ng daan nga laing labad sa iyang utok ang mapulang kalampusan sa atong gihibong red tungod kay Ander sa iyang command ang kampo nga atong red ka Andres. Busa katulong na kay gayon nga ato siyang nabintaan. Una, siya diyang na-rescue nako ang ato mga kauban ngayang dinakpan ni atong siya pa ang camp commander ni atong maong kampo. Ikaduha, siya diyang nadakpan ko apan nakaikyas ko. Ug ang ikatulo, ang nagmalampusong raid sa kampo diin ilawom sa iyang kamanduan isip Regional Commander. May pag-ari na lang siya mag-Regional Commander sa mapulang manggugubat. Ato ana. Ayaw palabig katawa ka, Rudy. May mga samad ka pa. Wa pa maayo ang imong mga samad. So, Colonel Ronald Joaquin, sir? maayong pagkaplano. Tungod kay hapsay, limpyo, mao nga sayon. Ug sayon ragid kayo silang nakasulan ng imong kampo. Ug kayahay kay nilang nakontrolar ang tibuok kampo. Ug nadagit magyud ang daghang mga armas o mga bala gimunggog kang dako garbo. Kay dito ka sa beach, nagpalami-lami ka uban sa mga dimungkog ng mga politiko o sa mga dimungkog ng mga babae. You will be relieved. Sorry, sir. Dimungkog ay pagsori-sori. Karon-karon na yun panghipos sa tanan mong mga gamit. O back to barracks ka dimungkog kang dako. Ha? Is that clear? Yes, sir. PI ka! Is that clear? Yes, sir. Roger. Loud and clear. Out. Nindot mga baybayon na ning probinsya, sir? Puti kayong bas baybayon? Kuan sir. Katong nagradyo dili padugay, nagpaybaw di ay nga nag-alsa balutan na si Garbo, sir. Nidiya ni siya sa kampo. Kasi nagluto sa kadaritang kanding, Loy. Kadto si mapaubsanon, sir. Takdantas TV at Loy. Di man kuno siya tibihon, sir. Gipakita ko niya sa x-ray results niya. Pirmi din niya ang dadon kay hiaan kuno siya pirmi nga tibihon. Atong last week pa siya nakapa-x-ray. Clear man, sir? Kakita ko? Clear na. Walay baga. Ha? Maramagwa kayo ka mapansin sa kong mga istorya, sir. Naom ka o huna-huna. Kinikyot si Almendras. Si Rodi Almendras di ay? Sa ato pa. Ni anasab siya aning probinsya. Kay siya may nangos raid. Ni anasab siya din eh. Matod pa ni mapabsanon ako, sir. Ang leader ko no sa may raid, mo dili gusto nga may mamatay sa pikas o pikas. Pero katukulong ko yung ni Rodi, mo ay may patay sa tulo ka staff ni Colonel Garbo. Suko ko no kayo si Rodi. Bisa na! Bisa na! Pero nagka-damage siya sa militar. Dako na siya na-damage sa kagamhanan ni President Ferdy. Naglabad niya akong utok o ang nakapalabad aning akong utok mao si Rudy. Sa iyon ramagyan na, sir. Ha? Usa tuloy? Sa iyon nalagay kayo. Usa man loy? Murag. Murag gusto kang manaw si Rudy. I mean, gusto kang mamatay si Rudy. Kung doon ay paagi usaon nga mamatay ka ng dimungkog dako, well, gusto kay nako nang mamatay siya.
Sayon ra kayo. Pero saan lagi? Ipakatag na to ang balita nga si Rudy usa ka DPA. Ipakatag na to ang istorya nga deep penetration agent si Rudy. Ug nakasud na siya sa Partido Komunista sa Pilipinas. Aron ang mga komunista na ang mupatay niya. Wow! PI ka talaga, Loloy. PI ka!